Hi, hello mga kabisdak. So, ni sab ang laing sugilanon sa handumanan sa usa ka awit. Ang atong magtatampo nagngalan og Geraldine. So, aduna kini siya kasintahan apan wala siya giseryoso gibinuangan ra siya. So, wa magdugay nakauyab pud siya og laing lalaki. So, iya pong gignan nga maura to'y habol sa lalaki nig makuha ang iyang pagkababay biyaan apan nasayop siya kay giseryoso man siya nini. So salamat di ay sa ako ang mga taga-subaybay sa maong sugilanon sa handumanan sa usa ka awit. So kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe, palihog kog subscribe ug click pod sa notification bell. So di na nato ilangan ato nang isunod ang maong drama handumanan sa usa ka awit. Handumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Geraldine. Sa di pa nag-usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Tahanan. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini usa ka babay nga taga Kawayan Masbati ang atong matatampo rekta singan nga Geraldine. Oh, tilo, Geraldine. Biyab na ta? O lagi John, ako na kang gisugod. Oh, salamat kay Geraldine, ha? Abi ni mo, nalipay kay ko nga imo kong gisugot. Ayaw lang jukog pasakiti ha. Di ka na may tapo. Nga ako kang pasakitan, kay love ta kay ka. Salamat John. Kinsa man tong naghatod ni mo, Geraldine? Si John to ma. Imong uyab? O ma. Anak, ayaw padaan ang uyab-uyab, ha? Ati man nagid intawon imong pag-eskwela, nak. Ayaw ka bala ka ma. Isa nag-uyab-uyab ko. Dili may tabo nga akong pasagdan ng akong pag-eskwela. Bantay bitaw, ha? Hi, Geraldine. Ay, John, ikaw magudi ay ni. Wala kay klase? Wala, nga naman. Nglag tata. Asa man tamang laag? Oh, sige sa lang good. Kaya bang malingaw ta ba? John, unsa man yung gidadaan mo na ako, uy. Nga nanganuod pa ta din Naigugma ka na ko, ha? Siyempre, nahikugma. Musugot ka ko nimo kung wa pa ko mahikugma. Nga sa ato pa, dili ka mo balibad sa kung gusto. John, Geraldine, John, ayaw kay mahatlok ko pa. masapay mo kadlukan. Nag-eskwela pa ba ako? Basta mamapdos ko. Ay, kabala ka. Ako rin bahala. Di lagi ka mo abdos. Basta pa ya. O lagi. Talaga, Rebe. Kaya na ginaminam na ko ni mo. Geraldine, ha? John. Wa naman mo si John sa eskwelahan. Pero may manunta ko niyang kuhaon. O sa kasimana naman nga wa siya magpakita na ako. Nga naman ka. Day, Geraldine, nagbuwag na din mo ni John? Wa man day. Nga na di ay. Ako magod siya nakitaan nga may kuyog nga laing babae. Ha? Ha? Kisang may nagsulti na? Di na kinahalang mahipaw ka. Angko na lang. Tinuod ba nga may kauban kang laing babae? O, Geraldine. Kinsa to babayhan ang imong kuyog, ha? Ang una na kong uyab. Unsa? Nakita migbalik. Huwag mong natugad nga may pagbati pa dahil may susagusa. John,
I'm sorry, pero magtubuwag na ko nila. John, maluoy ka. Maluoy kayo di buhatan ako. Pasalo ako, Geraldine. Mas mahal na ko ang una na kong uyab kay nimo. Human sa nahitabo na to. Basa-basa na lang ko ni mong biyaan. Ay, huwag ka dili ko ni mo pasakitan. Ano nga naman ni Ron? Ha? Ano Ay mo, bayan lang kung ipamugosin mong kaugalingon. Ayaw ipamugosin mong kaugalingon na rin ako kay wala ko igugma ni mo. Unsay mo undang? Wala naman ko'y ka na nga may eskwela mo ay. Nga naman. Nagbuwag mo atong dyan? Oo, ma. O nga nung i-apil man nimo ang imong pag-eskwela sa inyong panagbuwag? Pasagti na lang ko, ma. Basta kay wala ko'y gana nga may eskwela. Ay, pastila nimong bataa ka. Unya, magunsa naman lang ka. Mangita ko trabaho, ma. Aron malingaw ko. Salamat intaon kay nakasudin kong trabaho. May ning malingaw ko. Aron malimot ko sa gibuhat ni Jana ko. Unya, nak. Kumusta man imong trabaho? Okay raman, ma. Nalingaw rasab ko kay mga buutan naman sa akong mga kauban. Maayo hinuon. Aron dili na ka mahinumdum atong dyan. Ay, salamat. Nakahigda na gyud ko. Kapoy-kapoy rong adlaw da kinagang customer. Ay, magalingaon ako ining cellphone, bi. Sa di pa ko matug. Namay ni chat na ako. Michael yung name. Mogin yung mga laki eh. Ganahan kay trip-trip. Pahala ka diya. Di ko mo reply ni mo. Uy. Hello? Nagsige man din nag-message si Michael na ako. Nagsigig pang umusta. Tawagan ako, be. Ay, salamat mo nagit kong napansin. Nga na, Deka. Waman. Unya? Ano sige makag-chat na ako? Ganaan good ko nga makik-friend mo. Makik-friend na ako? Unya, imo din kong panguyaban. Ug kung magkauyab na ta, imo kong pasakitan. Ah? Tapa. Tipod ko yung na uy. Ingon anak mong mga lalaki. Inyo lang duwaan ang feelings na mong mga papay. Naibaw na ko. Gipasakit pang tingali kas una ni mong uyab sa. Ika pala ka. Kaya kung kita yung magkauyab, di tagid ka binangan. Minyuan na hindi ka. Ha? Makikita ka na ako? Amiga, ano ba ito? O, nagsige na sa tag video call. Gusto na kong makita tas personal. Sige. Wow. Mas guwapa yun kas personal. Guwapo man sa dining tahanan. Ay, hey. Okay ra ka? Ha? Ay, oo. Okay ra. Lipay gid kay ko nga nakakita ko ni mas personal. O, mas malipay ka kung makaawayat ta. Michael. Kasi makaingon ka nga, binuang ni ako dihan mo ha. Geraldine, inahan kay ko ni mo. I love you. May chance ka ko ni mo. Geraldine. Ang anong malimod man ko no. Ganahan sa kunin mo, Michael. Oh, kung mao, kita na. Oh, Michael. Uyab na ta. Salamat, Geraldine. Salamat kayo. Michael. Michael. Nganong sayong kayo mong gihatag rin ako ang imong pagkababae, Geraldine? Diba? Mama na inyong giapas ng mga lalaki. Ang among pagkapapay. O kung matuman na inyong gusto, kung inyo naming makuha, inyo naming biyahan. Mong di na kinahanglan nga magpagahigahit pa ko, kay mangita gihapon kag paagi nga imo kong makuha. Geraldine. Kanya karong kinakuha naman ko nimo. Biyahin ako. Kalimtin ako. Ayaw ko ipariha sa ubang lalaki.
Kay lahi ko, Geraldine. Michael, Kung sa una ni mong uyab, igaw ka lang kipahimoslan, kipasakitan. Ako, di na ako mabuhat mo. si Buti may pasabot. Michael, Karon nga may nahitabo naman nato. Kinahanglan ko manubag sa kong gibuhat ni mo. Mga tubang ko sa mga ginikanan, kay mga asawa ko ni mo. Michael. Nagsimula ang lahat sa isang Wa ko magtahom nga makakita pa di ko og lalaki nga mo seryoso na ako. Tinuod ko ang ilang giingon nga kung may mupiya, may moabot. Sa pagkakaroon, may umaabot naming anak ug malipayon ko uban ni Michael. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.